Lima ka mga dam o bypass roads mo'y dagkong proyekto sa Sugbo sunod tuig hasta ngilngiga ani. Ikas Kapitolyo, Gregi Magdadaro. Live report. Yes, mabot sa 5 ka mga dam ang kinikarong giplanuhan sa Department of Public Works and Highways kon DPWH nga tukuron diri mismo Lukop Provincia Sugbo og nakuha og endorsement gikan sa Provincial Development Council kon PDC nga nalakip sa ila karong Program Activities and Project kon PEP sa tuig 2027. Okay, go ahead, Kusel. Okay, so bisan ang kining mga dam mo'y numero 1 prioridad sa insya aduna sa laing mga proyekto nga nakataganan karon sa probinsya Sugbo. Kini naglakip sa Talisay, Minganilla, Naga, Tamina Bypass Road o pipila ka mga flyover diintuhan ini tukuron sa may dakbayan sa Talisay samtang ang 5 dito sa lungsod sa Konsolasyon aron malbiyuhan ang nagagrabing soliran sa trapiko sa Metro Cebu. Kining tanan lakip sa dagkong proyekto ubos administrasyon ni Governor Pamela Pamparicatro alang sa Sugbo. Ang endorsement sa PDC magbutang sa mga dam sa prioridad ng mga proyekto sa DPWH o mapalig-on sa tsansa ni ini nga makakuha og nasudnong pondo o implementasyon isip kabahin sa Metro Cebu Flood Control Master Plan. Si Paricatro kinsa mo'y PDC Chair mo'y nangulo sa virtual meeting diya mismo sa PDC kagapong adlaw na kitambungan sa mga mayor sa probinsya Sugbo, mga bukal o regional head sa mga sundong kagamanan. Gibutyag sa Assistant Regional Director sa DPWH 7 nga si Leonato Pailado kinsa mo ni presentar sa PEPs. Mibutyag nga mga dam gikonsiderar na karon nga urgent sanglit kabahin kini sa Metro Cebu Flood Control Master Plan. Ang mga dam adunay alokasyon nga mabot 1 bilyon ka pesos kon 5 bilyon pesos ang tinatibukan at tukuron sa Mananga River sa Nakbayan sa Talisay, Kotkot River sa lungsod sa Liloan, Butuanon River sa Nakbayan sa Sugbo ug Mandawi, Kansaga River sa lungsod sa Konsolasyon ug Danao River sa may Nakbayan sa Danao. Lakip sa mga gastoyan sa diskutan nga proyekto mo ang consultancy services alang sa feasibility study o detalyadong engineering design ingon man ang konstruksyon sa estruktura sa naasoy nga dam dugang panipalyado nga adunay laing 8 billion pesos kag gahin usab alang sa pagtukod og mga dam Lukop Provincia Sugbo samtang lain usab ang estruktura nga giplanuhan nga tukuron sa may Lusaran River sa may Dakbayan Sugbo. Sa katibukan mokabat sa 126 ka mga proyekto Lukop Provincia Sugbo ang ikatakda karon nga planuhan sunod semana o sunod tuig. Sa ato mga katropa diha nga nakalubog o nakahanap ang paranaw, inom kanunay o Vision X Plus of gel capsule, kumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mapigtar sa itong mga mata, aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E o zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdaro XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.